Imo channel. Imo ha? Nya ikaw may sulti. Dungan na lang ta. Yeah, dungan ta. 5, 6, 7, and... Hi everyone! Welcome back to my... channel! So our channel, mga kagoryo. So karon mga kagoryo kay... Karon nga yung chopstick, kay makitaan ka sa mga insect, di makasabaan ta. Saan ta gawin sa chopstick? Oh, di ba? Nag-chopstick siya guys, feeling insect sad siya. So karon guys kay nagluto mi katong akong gipakita ninyo nga katong samyang Korean. Dayon kaning egg o kaning fish cake. Kaning. O siya Thai fish cake. Then amo i-share sa inyo guys kung saan mo pagkaon. Actually guys, wala siya kabaw. Wala siya kabaw nga. Halang ning samyang. Oh, then naasad mi diri guys kani amo ang mango float kay para andam, di ba? Para andam kay nganong mag-andam ta ani? Kay hang. Usga. Hang! Og naasad mi aning Juice. amo ang Milk. juice chocolate milk. Chocolate. Chocolate milk drink.
So, andam na mi guys. So, mo ni siya. Tagsamig baso. Hilawan sa nato kayo. Lami siya kayo. Perfect. Nya, kami guys, kinagyo na mo among food guys niya. Among mga audience din niya guys. Kay, nanan ako nagitang gusla. Nag-aras na makaon. So, karon guys, kayo mag-start at ato tilawan. Tilawan sa ninako kung makaya ba yun. Kay samyang siya guys. Samyang gani kay. Samyang flavored cheese. No, gibutangan ako siya cheese sa babaw. So, dirty. So, karon guys, kitilawasan ako guys kung madapag yun ni siya sa akong pag-umangkon ang kahangon sa samyang. Sa'yo mo tanaw, makaya ni mo? Dili. Hindi mo kaya ang kahangan? So, di na lang ka mainit. Wait. Sige. Try na to guys ha. Tilawasan ako. Tanawas ako. Hala. Nami siya guys. Nami. Halang siya guys. Dili siya katong typical nga Lucky Me Pancit Canton. So makaingon jud ko guys nga kanang wala ko sure guys, di musulti na mi daan. Wa mi sure nga mahulot ni namo ha. Kay murag super kadaghan na gid ni siya, murag feel ako kay murag 1/4 na. 1/4 lang akong makakaon. Kasi lang guys, mo inom sa ko guys. Excited ka? Super. Whew. So karon mag-start na tadi paduol lani. Paduol na diri sa atong mini table, mini table. Actually guys, Tupperware na among gipatungan kay wala mi among mini table kay nadre gibatungan og mga makeup ug kaning mic. Sige na. So 1, ready ka ba ka mo gamit sa stick? Sige na. 5, 4, 3, 2, go. Tilawan na to. Sige. Sige, kan gyud. Kaon diretso. Kaon diretso. Lami. Sige, nya mukha ko na taling egg. Kanila sa akong unahon guys, fish cake lang sa ako ha. Nagpalaban na. Sa chocolate. Ulod na guys. Uy! Asa, daon. Kinahanglan guys, ma-prove na mo guys, kaya na mo guys, kasi tugat-tugat ni Ani, no? Saba kasi abit guys. Nga ko siya mag-vlog sa niya. Sige na. Kaya mo tala nga. Nang muna wala. Hindi kayo kalino. Nanasad, ligo nasad. Sumuta gani. Lagi mo kamot man. Hindi ko na lagi ko. Nang hunaw ba ka? Hapon? Nang hunaw ka? Saan nang hunaw? Hindi ko lagi ko. Sige ba nang hunaw ba siya? Sige, go. Kanil, dilawi oh. Kanil ba? Ako yung ngit mo. Ako yung ngit. Nga. Sige, daghan na. Wala ni iit. Igo lagi pakila-kila. Ang sarap, lami ang cheese. Lami ang cheese, guys. Let's try the egg. Try the egg ko, no? Sige, doon na lang, eh. Popsman! This. Okay, perfect. Nami propsman guys. Wait, mga egg, no? Lami ko si mama niya. Ito na, babe? Uy, nag-drink kasi siya. Uy, na nag-drink. Asa din lang. Oh, sige, sige. Ako na natagak. Ay, kanina, sir. Ganun na itong target. Ako na na. Ako lang, ngita na kita.
Perfect. Kana. Nami no. Mga tanong pagkaon. Actually guys, nagtutuo na. Nagtutuo na yung sipon. Hindi lang mo tayo matagak. Hindi guys. Sipon sa kami. Murag, gutom no. Huwag kay kaon. Huwag ka na lunch. Uy, nagpalaban na sa lagi ka. Perfect kayo. So guys, murag, Bako na dila ito, almuranaso na yung kahalang ano. Kasi niya, hindi mo kuha itong almuranas, ano? nangalag. Ay, paps na, nangalag gamay. Wala na. Halang kayo guys. Huwag ko pa siyang Ako ano siya mangitan og balik guys, kausa. Kay mas diri lang niya may kutob. Kay amo ni tilawan amo mango float, kay mas lami ang mango float. Ang? Ang kana. Uy. Dili. So tiis lang sa imong gibati. Ayaw mo ani, oh, share lang mo ha. Alam ko ito nga, oh. Ayaw, oh, share lang mo. Di mo okay. Sige, ako na lang kaon. Oh, sige, kanisad ko no. Dili lang ko no sila mo kaon ani, ikaw lang ko no. Hindi ko. Dili ka? Di ko. Hindi na siya mo eat guys. Actually guys, gitry lang yun. First time na ako nga nakatilaw o aning samyang. Yum. Pero may kumakita ano sa kanang YouTube. Pwede na mo kaya guys. Pwede magdili lang sa aming kutob guys. Dahil ang fish stick guys kalamit kaning 5 fish stick. Ibalit niya na mapalit na siya sa grocery store. Diba? So, malibs ani ani kay sa kaya. Murag super na gid siya ka. Di na siya mada. So, ali na sa mo ang mango float. Ayun, mango float ito. So, ali ito sa mango float. Dali na. So, mo siya mango float. Among prepare. First time yung kaon nito. Nag-YouTube ako ang mama og french fries. Sa tayo sila. Wait, nag-YouTube ako ang mama og french fries guys. Paligya or free? Ako ra. So guys, kanang katong mga gusto magmukbang di atong Korean nga samyang, so Korean noodles kay check sa ninyo guys kung makaya ninyo. Ay kami first time na ako nakatilaw atong samyang. Then order namin online. 5 packs 290 pesos. Katong cheese flavor. Dayon, moto siya guys. Ipa-deliver na mo dito sa among balay. First time to na mo tilaw atong nga samyang. Noodles. Korean noodles, no? Kaya among radyo na ilan guys, laki mi radyo. So, naliway ka guys na. Di na mo kaya ang kahalangon atong Korean nga noodles. Korean noodles. Korean nga Noodles. og Ang fancy tonton. tao nagkabulingit na guys. Makaya ni mo ang kahalang dili. Uy, ayaw dirty. Ayaw yan eh. Ayaw ipahid mo hangin kwan. Kami na, so tiis sila, makaya ba ni mo ang kahalangon sa noodles dili? Dili guys. So tiis sila na, dili makaya ni pagwalin na. Dili makaya na ako guys. Kaya? Kaya lang. Super ka? Super ka? Super ka? Super hot. Yung super hot ba? Kapit na. Ano na lang? Bali guys, walay mga manok na ningog no. Ay, maligutom mo siya guys, kita mo? Sumon siya itawag na mango float mukbang. Correct. Isa siya guys. Medyo ang kahalangan nawawala na. So, nawawala na siya guys. So guys, dili sa takutob guys, nga help guys nga nakakita mo sa amuang
kung ang amo ang naong kung sa yun ang gibati sa kahalangon nya. I hope guys nga kung try gani mo ato kay i-sure ninyo nga makaya ninyo ang kahalangon niya. Ayaw ninyo i-reduce sa bata guys kaya basig niya dili ma-carry sa bata pareha niya. So na-carry nimo wala. So dito lang sa ta guys. Then don't forget to like, comment, and subscribe on my channel. And see you on my next videos. Bye!